Si Maria dili inahan sa Dios. Dili siya angay nga tawagon nga inahan sa Dios. Sa Salmo 90 nag-ingon nga ang Dios walay sinugdanan, walay katapusan. Inahan siya ni Hesus Kristo sa unod, dili sa pagka-Dios ni Hesus Kristo. Duha ang nature ni Hesus Kristo, tao ug Dios. Sa unod lamang nga Kristo inahan si Maria. Sa tao lamang nga Hesus Kristo inahan si Maria, apan dili sa iyang pagka-Dios. Si Hesus Kristo nag-exist na wala pa buhata ang kalibutan. Ang Dios nga Kristo walay sinugdanan, walay katapusan. Ang balaang kasulatan wala magsulti, wala magtudlo nga si Maria inahan sa Dios. Maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Arjoseno, uban ko ninyo sa kadali na nga panahon aron na panaghisgot ni niining maong ginagmay nga reaksyon mahitungod aning video nga inyohang nakita dili pa lang dugay. So naa lang tay gustong klaruhon subay sa atong pagtuong Katolika kay usahay manggod kini nga atong mga higala nga mga dili Katoliko maghimog ilahang kaugalingong teaching, pagkahuman ipahid na sa tuang gitawag og mga Katoliko. Mao na nga atong klaruhon subay sa pagtulunan sa Santa Iglesia kay para dili ta mailad nining atong mga higala nga mga dili Katoliko. So pinakauna natong klaruhon, walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang mahal nga Birheng Maria mas una pa sa Dios. Wala. Number 2, wala tay pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang atong Ginoong Kristo duha ka persona, naay persona sa pagkatao, naa poy persona sa pagka-Dios. Ikatulo, walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga sola scriptura or Bible alone. Ano ako ang maning gisulti? Tungod kay sa nakita nako sa gitawag og video, kining tulo ka rason o tulo ka puntos nga ako ang gihatag ninyo, diha siya tawag ini nagbalik-balik. Dili daw kuno siya or sila mutuo nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios, ngano man kay mas nauna pa daw ang Dios o ang Dios walay sinugdan og gitawag og walay katapusan. Tinuod ba na? Pero kining Dios nga walay sinugdan og walay katapusan nahimo biya ng tao. Di ba? St. John chapter 1 verse 1 and 14. "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. So kadtong gitawag og nahimong tao, mao to ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Sumala pa sa balaang kasulatan, ang pulong mao ang Dios. Buot ipasabot, kining Kristo nga nahimong tao nga gibuntis sa mahal nga Birhen, tinuod ni nga Dios. Number 2, ingon pa nila ang mahal nga Birheng Maria daw is inahan lang daw sa gitawag og pagkatao. Dili na tinuod. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang gibuntis sa mahal nga Birhen dili ang pagkatao. Ang nahimong tao dili ang pagkatao, kundili ang nahimong tao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Katong gibuntis sa mahal nga Birhen ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao ang ato ang Ginoong Kristo. Mao bitaw kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, St. Luke chapter 1 verse 35, nga magsabak siya sa anak sa labing halangdon nga Dios. Wala giingon nga magsabak ang mahal nga Birhen sa pagkatao. No, dili na mo gisulti. Ang gisulti sa balaang kasulatan, ang isabak sa mga Birhen, ang ibuntis sa mahal nga Birhen, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga sumala pa sa anghel, ang anak sa labing halangdon nga Dios. So dili na tinuod nga ang mahal nga Birhen Maria inahan lang sa unod, nga naman tungod ang gibuntis niya dili man ang unod, kundi ang gibuntis niya ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad o gitagaan niya unod og dugo aron matuman ang giingon sa kasulatan, Galacia kapitulo 4 bersikulo 4. Ikatulo nga tawag ining punto, ingon pa niya ang si Kristo, ang mahal nga Birheng Maria inahan lang sa gitawag pagkatao kay si Kristo daw kuno naay kinaiya sa pagkatao, naa poy kinaiya sa pagka-Dios. Inahan lang sa pagkatao apan dili inahan sa pagka-Dios. Again, dili nature ang gibuntis mahal nga Birhen ha. Dili pagkatao, dili ang pagka-Dios mo gibuntis sa mahal nga Birhen. Ang gibuntis sa mahal nga Birhen ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ang Dios. Katong anak yun mismo sa Dios. Ingon pa niya, wa di mabasa daw sa Biblia nga nagtudlo ang balaang kasulatan nga si Birhen Maria inahan sa Dios. Naay mabasa ay implied. Asa man na mabasa? San Lucas kapitulo 1 bersikulo 43. Niingon si Santa Elizabeth nga puno sa Espiritu Santo, ingon pa niya, "So sa man paagiha nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako?" And remember, Romans chapter 10 verse 12 and Acts of the Apostles chapter 10 verse 36. Si Kristo mao ang Ginoo sa mga Ginoo. Unya ang Dios lamang ang Ginoo sa mga Ginoo. So therefore, katong gibuntis sa mahal nga birhen nga mao ang Ginoo sa mga Ginoo, mao to ang Dios. So mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mituo nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios. Ngano man kay klaro man nga ang iyang gibuntis, ang iyang gianak, mao tong ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kung dili mo motuo nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios, inyong gidegrade si Kristo. Wa mo nagtuo kang Kristo nga Dios. Ngano man kay ang inyong pagtuo ang Kristo limitado? No. Ang Kristo Dios. Di ba ato ang gikutlo ganina? San Juan Kapitulo 1 versikulo 1. "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." And St. Luke chapter 1 verse 37, walay imposible niya. So buot ipasabot, kining Dios nga way imposible niya, nahimo man ning tao, iyahang gihimo ang iyang kaugalingon nga sama sa usa ka ulipon, Filipos chapter 2 verse 6 to 11. So therefore, nahimo gyud nga misulod sa taguangkan sa usa ka babaye ug nahimo niyang inahan kadtong bayhana nga iyang gipuy-an sulod sa siyang kabulan. Mabita kung ato ang tan-awon ang balaang kasulatan, ang tawag sa mahal nga Birhen Maria, inahan ni Jesus. Kinsa man ang Jesus? Ang Dios. Muna kung ato ang i-question nato ang pagtulon sa Iglesia Katolika nga ang mahal nga Birheng Maria dili inahan na sa Dios, again, atong gidegrade si Kristo. Wa ta mo tuo kang Kristo. And at the same time, wa nato dawata ang gahom ni Kristo nga mahimo siyang gitawag og tao. Again, ang atong pagtuo may tungod sa mahal nga Birheng Maria nga inahan sa Dios nagapunting kana sa Dios nga nahimong tao. Ug kinsa man nga Dios nga nahimong tao? Ang ato ang Ginoong Kristo. Mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, tama ang iyang pagtulunan nga ang mahal nga Birhen Maria inahan sa Dios kay gitudlo sa balaang kasulatan, gitudlo sa mga father sa simbahan Katolika, og at the same time mao ni pagtuo nga nadawat nato gikan pa gyud mismo sa gitawag og mga apostol. So kato lang, ug unta ato hugmao atong pagtuo, atong paningkamutan nga panalipdan ang atong pagtuo. Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere.